What's up, mga kulungo? What's up? Sorry day kung karon pa ko naka video, naka-upload kay daggan mo gyud nahitabo sa akong kinambuhi ko, daghan ni tabo, daghan ni agi nga karon kadong uyab na ako, naminyo na ko. So nawada pa kong trabaho, wadag trabaho, naminyo na. Basta daghan kayo, kaya na-focus kayo ko sa ako ang panarbaho kay tungod kay naminyo na ako. So karon nakaluwag-luwag ko, di nakaluwag-luwag, nakabakante sa anang pag video kay tungod kay nawada na ako trabaho. So lisod kay ning kinabuhi nga wala tay trabaho. Hanap medyo dire, hanap. Lisod kay kinabuhi sa wala tay trabaho. So kaniron chill lang sa ngitag trabaho, boros biyang atong pares. Kadong uyab bitaw na ako. Naboros na to siya. So nana ko maabotay nga anak pohon. So karon dai sugdan na nato kung unsay kuan. Tara, simulan natin kung ano-ano talaga yung bang araw-araw kong panganaboy doy. Okay. So yun mga tol, nakahukas sa taro no, hukas sa ta, maratag daw lawas. So karon wala man tong pares, so namin nilabhan dire. So magpilo sa ta. Karon radyod ko makapilo-pilo. Okay, minyo naman. So pilo. So magpakita sa ta sa ay magpilo ta dito ta sayang. Kada lang. Diloon ako ni tanan. Natagak. So, kaya siya mga tol. Wala man atong asawa. So, kita ang mamilo. Katong may tagpilo ron. Umot lang kung saon eh. Shoutout nga pala sa akong asawa nga si Mayla Talabok. Shout out. O pag-abutan ni sa panahon kay makita aram ni sa akong bata ay buros naman to ang asawa. So hi nak. So mamilo mamilo. Amot lang kung saon eh. Saon eh pilo pa. Saon eh pilo ma. So mamilo ta. Be. Naram ni papilo. Dere. Pero dili niya makita kay lisod kayoy. Be, asa tang pisto na be. Dali lang ha. Ila ta pilo. Ninya naman god. Sa istorya na ninyo, daghan magoy na hitabo sa ako kay wala ko ka video kay tungod kay nag-focus ko sa ako ang panarbaho kay minyo na lagi kay daily man good mga ang ako ang subscriber, pero salamat sa mga nabili na ako na subscriber gapon nga sige mulantag ako sa mga video. Salamat dahil sa inyo salamat sa pagsuporta. Salamat sa pagsuporta o marot to. Salamat. Tarong ni. Dili mao. Tro na pa na to. So magpilo bay. Otro, pangkatulo na ni. Pilo. Pero pasalamat yapon ko sa Ginoo kay gihatagan ko niya mayang lawas. Gihatagan ko niya na akong inspiration para nang ko'y abot nga anak pohon mo na kay
dili biya kita tanan hatagan og inana nga blessing nga matagan og liwat or anak. Kaya ang uban diha sigig pangayo pero dili ka sila makaanak bitaw kay tungod kay walahin na or nadaot kay tungod kay mag. So topic din nato karon kay sa bahin sa ako ang mga kaagi ang nabuhi na ako. I-share na ako ni kay tungod kay ibuhat na raw ng video kay tungod kay para pag-abot sa panahon nga naanak na dagko ng mga anak na ako kay dali ra ang panahon. Ang panahon karon dali ra kayong oras, dali ra kayo. Kasi pag-abot sa panahon na dili ta makainan may na lang marag lesson or yan ba nang naay makita nga video bitaw sa akong pagsugod sa kaminyoon hantod nga kanang mangdagko na sila. Grabe ka advanced mindset kay kanang kuan gid. Kung na ba advance kayo. Marag experience yan ba? Pero namilo sa ta. Kay ako manggod. Wala kay ko gyud na kuan sa pag-vlog kay tungod kay baka sa ko tapos dili probaya dali makakuha og mga subscriber kay para sa pagsugod pa sa imuhang imuhang video magsugod pa ka dili biha kabalo kay wala pa kabalo kung unsaon yung pagbaligya sa imong video dili sa ingon nga baligya rin na day kay entertainment pa na marag pa naman marag pero wow kabalo kay ako kuan lang po ko high school graduate electrician ko sa Camellia karon day wala day ko ay na sa panahon karon na pandemic 2022 22 pa ko 22 na minyo na ko tapos nana ko ay mabutay na anak isa tapos ang ako day asawa ang edad kay 21 ang akong asawa tapos sa lang namin 21 ang asawa karon kay kanay mga video ba dili ba ni mawala ba pag-abot sa panahon na makita gini sa mga bata karon ako 2022 panahon sa pandemic pa ni sa COVID-19 na pagid maabotay nga COVID variant mo na siya mga video inani na panahon na so karon kung nakasabot ba mo sa akong point o wala ba mo kasabot karon kung na board na mo balin pa mo dito kang kung TV para malingaw mo kinalingaw po ko sa iya sigsigtan ako sa iya kung TV o Team Katagumpay o mga uban pang mga vlogger mga nindot kayo dili kay toxic ba nindot kayo sila mga vlogger ano sila mga idol na sila pero dili na ko na sila mga masundog kay simple raman ta na tao ang atong utok nato dili man sa ingon nga inanas sa ila ka bright inanas sa ila ka maayo kay may mga video mga content so kita chill like a bell na chill like a bell two joints no chill like a bell na nga to adre ron nga to adre makakuha lang tag mga istorya lang nako tapos ma-share lang nako niya nga ako ang pang buhat dire ron god namilo dito ron sa nato nga sa mama asa na ka ma pero ang ato ang kuan ginako ni ang ako yung purpose ani nganong nagvideo ko kay aron natay remembrance sa pag-abot sa panahon kay dali ramang panahon natay remembrance sa pag abot nato sa kadungwangon makita nato ni na video makadumdum ko kung unsa kung asa ko nagsugod kung asa tanan ano ba makita kay kanindot biya kayo sa kuan biya kanindot biya kayo sa
kanang sa panahon pag maabot na sa panahon pag abot na sa pag abot na sa panahon nga tiguwang na ka tapos makita nimo imuhang video nga bata pa ka malingaw ka bisag pangit siya na video basta imuha favorite gila nimo di ba bisag balik-balik pa na basta ikaw ang makita dito ganahan gyud ka na kay tungod kay imuha man na ako kay karon gani kay ako mga video atong mga niagi karon nagkasugod ko video kani nga nga account sugod ko abi na ako dali ra bitaw ang kuha bitaw dali ra bitaw makakuha og mga subscriber ana pero lisod man kaayo kay tungod kay dili pagid makita sa dili pagid ipakita sa YouTube ang imong mga video tapos pag click pagid nila pangit pa jud wala lagi na mao pero karon ang point lagi yan balik ko na ako ang point na ginako ni kay ay ako ang purpose ginan point ano purpose ginan kay makita na ko remembrance pag abot sa panahon nga tiguwang na makita sa mga bata nga inani ko ngani kay kanindot tara na ay mga remembrance para nang sa mga picture sa picture lang kung sa picture lang baya kung makita nimong picture biya nimo sa bata pa ka tapos ikaw maabot na kag mga 60 kundi 40 tapos ang imong edad nga nakakita kag picture kay kuan pa ka mga 20 di ba pamina binimo hala dali ra gyud panahon no kay kani nga picture 20 pa ko karon 40 na ko ala ba picture ba ganito mara paminaw nimo nindot kayo labon akong video yung makita nga nagalihok-lihok nga nana istilan kaya kamo kung kinsay mo tan-aw diya pag video na magsugod pag video mo gawa kayo ng vlog ninyo kay ron namoy remembrance pag abot sa panahon nga namoy makita kay marag dili ba ni i-delete sa YouTube kung daghan na kay mga video tapos dili ka dili bitaw ka makakwarta dili bitaw ka abot og mga 1k subscriber dili ba mawa pag-comment ninyo daw kung basig mawa ba kaya sayang rata sa tong video ani okay karon mga tol namilo man ko so ang atong topic ron kay saon minabuhi what the fuck ano na mga tol sabi ni ay ani din so ang atong kuan karon mga tol ang atong istoryahan ron kay bahin sa kinabuhi seryoso kinabuhi sa akong pagsabot sa kinabuhi mga tol kay wala mo karapatan nga makasulta hindi kay hindi pa man kay ko kabalo man sa gining kinabuhi so ang ako nasabtan ng kinabuhi mga tol maningkamot ka para maabot nimo kung sa imong gusto tapos ang eskwela mga tol ang pag-eskwela nimo dilim na sa ingon nga importante gina siya ang eskwela dili gina siya sa ingon nga dula ra okay ang pag-eskwela ang mga ipangtudlo diha realidad rin mga tol
realidad para anang kanang gitudluan ka kung sa gining kinabuhi unsa kalisod. Pero nang eskwelahan good nga dili na ang topic. Pero dapat man gid no, dapat man jud ang itudlo gid sa eskwelahan kay kung sa gining kinabuhi, kung sa pagdiskarte na unra, kung sa gining kung paano ka, kung pobre ra ka, dapat ka maning kamot. Tapos dapat tabangan gid ang mga mga nasa ubos para na mga farmer, mga negosyante. Ang mga negosyante dapat kay mutabang punta na sila ng tabangan ang mga dili dapat. Pero dahil halaga ning batasan lagi sa tao lagi yung uban mga na nasa taas abin nila sakto ang ilang ano kanila daghan niyo ko yung mga ibang suso na ng gabi pero karon dili lang masulti kay marag na nagapugong sa ako ba ba't lang unsa nagapugong pero ako isulti ra kita point na ko ani ron. Okay. Sa inyo mga bata niya yung gamot mo kaya para mabot niyo kung sa gusto ninyo. Yung mga ginikanan kaminawa kaya para dili mo magsisi sa kinailuwitan. Ba't lang ako nasabot ba mo? Naba may nakuha sa ako ang lesson. Pero ang ako na rin video lang, trip lang kahit wala kayo mga kung nalingaw mo parang abno mo kung nalingaw mo sa ako pero kung wala normal mo na tao, normal. Pero magkatawag ko sa una-una ginaba. Abot sa panahon mo. Pag-abot sa panahon na may ingon ang muhang anak pa naamre ka video pa no? Naamre ka video sa akin? Pangit kayo po yatay katawar ko karon ang sunod daron pandaron March, January, February, March. Oh, March. March 4 at 3? March 3. March 3 karon, Biyernes. March 3 Biyernes 2022. And I'm 22. Oras ron kay ambot sa oras. Sa mo na siya oras na. Tapos mara to kay daghan ako ibang sorte. Shoutout nga pala sa pinakamamahal kong asawa na si Mayla Talabok and sa akong anak po ang tiyan dahil sa ako ang anak po sa ako ang asawa dero kay 3 months mo 4 months din akong pare ang tiyan sa Paris ro 4 months so nana ko diba di na ako gansi kay ano man kay mabuhat na ako kung sa ang ingon sa Ginoo ang pagpalagan mungguling utok pero mo to kay lasa man ako nga pilo nonon so melo manaw pilo kumorto bye so maora to
Salamat sa pagtanong sa akong video bisag pangit. Tuloy ko niyo kung saan pag-video, kung saan pag-vlog. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.